Syekh tano ramig pianay daging kay ababay tano ko Islam asar buria mindar paitan si na naaya ka rin sa dumadaratan wa sunor nadig na tiuratu masarbu kama naging kaya pakatetan tani sana ko pakatetan tano ko mga ulama tano siid na rin makapupong sa ging kaya ingin da pilong bayan ingin da pilong bayan na ipalada bisada pa niyo Allah Al-Fadil Al-Magister Al-Shaykh Ahmad Nur Salindawan falyatafaddal siyadatuhu mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upang maka badan perasayan sa panganangan naging utwa mga wasyatang kaya mga kakakansi ko ilmu nagusi ko idid nagyasukusukudan utwa miyawsugusug ka noron kaya marag nigirayap katundugan ta nagyang kaya mga kakata si ko ilmu katawan taas kita na kabubaan tayo rang ukapaganad sa ilmu. Panginta ko Allah subhanahu wa ta'ala agyan ngayakap kalimulimod tano na mapadaya si ko mga galabak ay kasuswat kita no Allah ang balasan tano niya nun sa alungan na mauri padatimbalan sa iyong muto mga papanad galabak tano mga pipi insyaallah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما bangsa ko mga oribno Allah so Allah subhanahu wa ta'ala sa ikaw kaya pangadnian na piyakang bida-bida yan sa mga kaadnian inadnian sa mga malaika na inibida iyang ko kaadnian ang mga jin inad niyan sa mga jin na inibida iyan kukaad niyan ang mga manusia. Inad niyan sa manusia na inibida iyan kukaad niyan ang mga malaika gunang mga jin. Sa giyong kutwa kaya pakang bida-bidaon Allah subhanahu wa ta'ala na piyakapang kapangkatiyan ang kutwa kalbihan o uman isa kung mga kaad niyan. Na aya pinakamakalabisang kutwa mga kaad niyan ang makanggunan na o sa kapakalalabi iyan nagyang kutwa masa akya sugo Allah subhanahu wa ta'ala kung mga malaika nagus iku iblis si kumasa atarong kiran Allah subhanahu wa ta'ala wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam sang kutwa gawi akya pansukan sa niyawa so Adam alayhi salam nasyugo yan sa mga malaika ama apadiran su iblis as sujudin yus su Adam sa salaslayron pada adatiron Urian o kaya bambar o Adam alayhi salam sa taman din sa masatan wimanto. Nasa kamaw tumambu apya ka palalabi ay o Allah subhanahu wa ta'ala so kadandan o mga manusia. Napya kalbi o Allah subhanahu wa ta'ala so mga manusia aadan aparatian yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Urian yan napya kalbi yan upaman si ikumya maratiaya agyang kutu ang mga nabi. Orian yang paman napia kalbian paman nagyang kutua mga rasul. Orian yang paman napia kalbian paman su Ibrahim alaihi salam Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam apalat palayasiran dan kinwa abulayuka naguing pada Allah subhanahu wa ta'ala. Orian yang napia kalbi Allah subhanahu wa ta'ala su Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orian okya pa kalbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sulangon o umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya kalbi ko kalang walang mga umat o mga rasul na gusto mga nabi. Subhanallah. So Quran agi sabab ay ni kalimulimudano kaya timutimutano na daa siya'y amipikiton sa Quran daa siya'y amitalon yan sa Quran inunta nagyang kutwa siya'y na miyabaloy api nakamapiyah sa Quran api nakamapiyah kataro as kanya nakataro Allah da saan ka anon da ribatun sa Quran na siku kini turun yan sangkai aliawaw adunya na ayadan apya kasanganon wallahu subhanahu wa ta'ala na supina kamapya ko mga malaika niyan asu Jibril alaihi salam
na aya din at tirunan yun ng mga manusia na so pinakamapya kung mga nabi na kung mga rasul as Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aya din api ang dawanon o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na so pinakamapya kung mga umat as sumyagid sa giyong kaialiyaw a dunia. Giyuto'y sabab apim ba sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Nagwaya pinaka-pirmer arkano as kanwa miya maratea sa kanwa ad nakalakyan ko Allah nagyong kutwa piaga na diyan sa Qur'an. Tapos ay ni pang doon ang kutu a Qur'an. Pinakamapiya. Dan napakalawan nun. Katayas kita no pamamatutaro miya ka graduate ta, miya ka pasadta sa giyang kaya andilagi daya jamia, sa giyang kaya andilagi daya kurso a sharia, kaya paganadan ta sa Qur'an, kaya paganadan ta sa mga kukuman, o gaya nakagiyak ka na ba ta piya ganadan amala na giyang kutwa Qur'an, na didin ka pa kay uban yung taro si Ahmad Nur na makalalabi adi si Muhammad Shahid, ka mauna din sa mawatan aging kuta ka pakalalabi o hafidhul Qur'an. Uy, benar aging kuta ka taro ang kutalok sakan. Ay naku makabatya si Sheikh Muhammad Shahid at higina ay aki akabayakan na pala din nakabatya sa Quran. Diyan ko to ay apagampag na yabiyate Sheikh Muhammad Shahid na tama ni man to na matatagan sa utak na matatagun sa puso akan. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin. Sang ko to agawi gawi apagaw matano ko hadapan wallah subhanahu wa ta'ala. Saka apagariakan, saka ainakan, amakan, saka adarudupakan, saka awatakan, siringanakan, tunganayakan, meridu-ridutan udin langon ati wallah. Suka karomae, dadarudupae, sututungan aya, minabataa, susisiringan na, pala-palaya din, meridu-ridu sang kutwa alungan akapakaw matano ko hadapan wallah, na ayabuwa di makaperidu-ridu, sang kutwa hadapan wallah subhanahu wa ta'ala, nagyang kutwa may sa siran, sang kutwa paratiyak wallah subhanahu wa ta'ala, sang kutwa kiyang gagalbakiran ko mga pipya, na aya dalawan yan ang mapanggalbak amapya, sang kaya kasisitan sa dunia, na so siya'y api nakamapya ami babatog sang kaya dunia as kanyan sa Quran. Pamaguyataan tanwaya kung kababali niya mga lakas na panguyat niyo kung mga watayo o ba yun direnon kaamay kayo direnon niyo miya kalapas din sa mga idadiyo kung kapagadan niyo kung Quran na bayap nayawan niyo na padikano sa giyang kutwa kataro Allah subhanahu wa ta'ala wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma bayap kabayo yatig Allah subhanahu wa ta'ala bayap nayaw manusia nasa din sa talikudan yan sudirakan dia kapanadan tanmi ayam mala di tanu di ipanadan tanmi ko Allah nagyang kaya Quran akatru Allah subhanahu wa ta'ala kana baya katru kebubaya nakakadin kakatru ayaw miya din ka katru ayaw miya ngalimur ka katru ayaw tomyurur ka katru ayaw paguyag ka pagimatay ka belas ka nasa din atig wallah sa talikudan yan agyang kaya Quran naiman to na miya kasag-isa gito kullo na langon tanu din na tatalikudan yan sa Quran kanabaya buwap teroon akatalikudin sa Quran akaong kiriron o di natigdan wa susupakan tanu sa Quran di kapad abuntal akatalikudin sa Quran nanan nagyang kutwa di tanurun kambatia di tanurun kilangagan di tanurun kapaganada padana sa katalikudin tanu sang kanan ang Quran. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا na matanas kanya natig wallah na makapambagian sa masumpiit akapagintaw margen akapagintaw nialoy ko tafsiro mga ulama agyan kaya margen akapagintaw na kanaba aya mapmamaan ini na kami miskini kaaya mapmamaan ini na suka pakadada panas ang kutwa puso yan ilan man pagpakailaytan mo sa mga bangsa tanong, mga pagalitan mo, mga laytan mo, mga PPS service. Mga makapasad sa mga watayan, mga alay business. Masya Allah, tabarakallah. Okay, na sabab sang kuta, katatali ko din yan ko Quran. Wallahi al-azim, kaupa makalakaan tanong sa puso yan. Nadalawan yan ang makadadapanas akadin wallah. Ino to, mapapanaw na gumabaman sa aawi da akal apos yan kagigianan ibalas ang kutwa tao at tatalikudan niya sa Quran malad ni pirak malay sukay malay business okay nakayat makagyang kutwa puso yan ilay nakagyang kutwa puso yan napkiling ka pa na mababan sa karata ginawa mababan sa kaawi da akal mababan
Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Ginanitos na gunanao sa so kala itamo, kala idigangan, kala isukatan na kanabaginan itito akatagumpi nagukapipi a ginawa. Kanabaginan. La hawla wala quwwata illa billah. Iman to nasaktan mga loks mimbabawa tatano sa manay. Miya kalapas dan sa mga idadiyo sa uba kanopan tuturel. Miya kalapas. O gaid na adam panaw kita. Nakagias ka na miya kalapas ka na panama na mariniyo isayan nyo mituguling ko mga watayo kas mga watayo mabubaloy akapital iyo. Liyan yung managyan kaya hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miya aloy isa ko mga sahaba As-Suburaydah radhiyallahu anhu. Atigina miya kay sa atigina mo untud ako si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padiyan sa mga sahaba niyan. Napitero iyang kiran. Bitero iyang kiran. Ta'allamu surat al-Baqarah. Pagana niyo so suratul Baqarah ati Rasulullah. Suratul Baqarah. Isa sa surah. Pagana niyo so suratul Baqarah ati Rasulullah. Fa inna akhdhaha barakah. Kamata na suka pagana daun, suka batiyaon, suka sabutaon, suking gulalan nun, na kapapadalaman sa kabarakatan. Pakapemberakatan na ka, wallah, suka papagintaw ka. Na uan to na unon ibuntal, akapapagintaw ka na, gyuti pakapemberakatan, wallah. O pamakas ka na alim, nakagisabab sa kinuang ka, so suratul Baqarah, na pakapemberakatan na ka, wallah, so ilmo ka, so panulun ka, so dawang ka. O pamakas ka na businessman, na iya pakapemberakatan na ka, wallah, nagyang kuta business ka. O pamakas ka na attorney, na iya pakapemberakatan na ka, wallah, nagyang kuta kursong attorney. O pamakas ka na doktor, na iya pakapemberakatan, wallah, nagyang kuta ilmo ka, doktor. O pamakas ka na apian tulad di posisyon ka, nagyuti pa ka pemberakat no Allah, ibdad tapan sas ka na paramir ka o pamakaparamir ka, nagyuti pa ka pemberakat no Allah, giyan ko ta paramir ka. Fa inna akhdaha barakah wa tarkaha hasrah. Nagusuki bigak non na miya kalalanan akalugian nagukalapisan kibigak sa suratul Baqarah. Anta ipupakagdam saya sa mga sawan, anta italaw saya sa mga jin na mga syaitan, o iba yung kaasaka na ayam mabdaro akan raka nakagidang kapag nada sa suratul Baqarah nagulim kang bati sa suratul Baqarah. Amya alay ko hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyan kaya suratul Baqarah na anda din ikabati ang kaun sa suldo walay na suka lang marata sa suldo walay ka kung mga syaitan, mga jin na palapalayasaran din paliusang kutawalay ka. Subhanallah. Wala yastati'uha al-batalah. Nagudi kagaga o mga pananakuto ang mga tao, ang mga pangangatao, mga pamamantak o bayran marasib agyang kuto ang mga tao apambati anira nagugim kuto ang mga tao apiagan na diyan sa suratul Baqarah. Ibarat yan sa kainaakan, bubayakan, pagariakan lalayon kapambati sa suratul Baqarah na api ay kaya pa naman agyang koto ataw ang binasaan kaniyang kasugat ang kaniyan akatao. Sugat kaniyan akatao na di kaniyan din malutang. Wala yastati'uha al-batalah. Yani sahara. So mga pangatao, mga tao na di kairan din malutang. Padman ay nitafsirun mga ulama tanong, ini panayra sa ginga hadith, na tigira na di kagamatiya o buklo sa suratul Baqarah. Ino ka di matiya sa suratul Baqarah, baka buklo. Ba ande? La hawla wala quwwata illa billah. Iman to nagkatukaw tayo sa mga kalbihan naging kay mga surah. Masya Allah. Taib. Thumma sakata sa'a. Uriyan yan na mi pernak surah Rasulullah. Mi mikiran, ami pernak. ثم قال تعلموا سورة البقرة وآل عمران. Atigina pitiro yang kiram mana pagana dan yoso suratul Baqarah agus suratu Ali Imran atigu Rasulullah piyaka dunian inoto fa innahuma az-zahrawan yudhillani sahibahu yawm al-qiyamah fakannahuma ghamamatan aw ghayayatan aw firqan min tayr as-sawaf wa inna al-Qur'ana yalqa sahibahu yawm al-qiyamah hina yanshaqqu anhu qabrah. La hawla wala quwwata illa billah.
Bagana dan niyo atigyan so suratul Baqarah ago so suratu Ali Imran inoto fa innaha zahrawan mata natigyan agyanan adwetiman asura naskanyan ikesana aniwa sindo sa kapupagintaw niyo sang kaya kamalimutangan ko dunia na gusto kapagintaw niyo sang kutwa kubur na ayamala na so kapagintaw niyo sa alungan amawri. Subhanallah. Sama na dua-dua surah ini siguro kita ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagana din kagi kesanaan tanus kanian asin daw tanus sang kaya dunia. Igiranap ko mata ka malibutungan sang kaya dunia. Tantud na pakaw idakal ta. Lang tanun pa ka sa idakal. Bata dilabos kita na miya kadagdagali araw mga ya Allah. Mala aaw idakalon. Getraining tayo sa kasibar. O makaaw idakal ka. Katayo sindaw ako usar ka. Wala problema ka, makambubuko ka, mararap tapos ka, katayaw sindaw ako usar ka, apiter o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasa along na mauri na pakaw maagyang kutwa, duti man na surah, asasaya pang kairan o karanti o alungan. Subhanallah. Kaannahuma gamamatan. Lagi sila na tigur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o mga gabun. Asa saya pang kairan sang kutwa karanti o alungan. Allahu Akbar. Na si isagayang kutwa alungan na tantod na pekarani ang kutwa alungan ami aloy ko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadra mail. Tantod na pekarani ang kutwa karanti o alungan na pagatingan sa mga tao na ayadin ay pagatingkiran na dipindi ko kalairan idusa adin ang mga tao ay pagatingkiran na taman sang kutwa mga panintilaniran ad na mga tao pagatingan sira na taman sang kutwa mga lebiran ad na mga tao pagatingan sira na taman sang kutwa mga kasadaniran adin ang mga tao adiiran di mapalangoy agyang kutwa kalairan iating sabab sang kutwa karanti o alungan na ay pandapat ka sabab sa ska na manusia ka ori pangkawallah alalayon kapmatya sa suratul Baqarah agus suratu Ali Imran na miya kakuha ka sa sayap ka miya kakuha ka sa gabun ka sa sayapang kanya sang kutwa karanti o alungan. Masya Allah. Ustad ba ay syaratanan na kailangan na pagkapasad ako sa alungan di apya umambus sa alungan na ayaw kabati ako na isa ka safha sa ikaw kapita, sa ikaw kagabi, napapakabati ako. Aminti na, kimbubulay ako anak kasagyan kaya suratul Baqarah ako gayang kaya suratul Ali Imran. Na insyaAllah nagkaparuling kagyan kaya balas. Toy. Wa innal Qur'an yalqa sahibahu yawm al-qiyamah. Namata na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Qur'an. Nakauman yan ang kutwa tao. Apiagan na diyan sa Qur'an. Inilang agyan sa Quran o di napambatian niya sa Quran o di na ininggulan niya sa Quran kumakan niya sa alungan amori. Masya Allah. Hina yan syakku kabra sang kutwa masa akang gemaw umano siya sang kutwa pakuburan yan karrajuli syahib agyang kutwa Quran na pakauma ang makasasayan sa lagid o duduka-dugawan sa kapanabang inian raka. Subhanallah. Lagi dupiaga pas kaniya na badi ko ni gilagyang kota miya disgrasya ori na miya anod ori na katotong apaga pasantaden na duduka-dukawan ta sa gyud apaga pasataon gyud to din ibuntal o kapakaw mo Quran apaga pasan kaniyan amaw makaniyan sang kota kapakagmaw ka kukubur ka. Allahu Akbar. Ino tanwa ya di sa kuyan agi absi titoy ing padatano sang kay dunya na sampurna sa alungan amawri ana daron o Quran fayaqulu lahu hal ta'rifuni. Bakay sa Quran lagi mo itong manusia. Kilala ko nga. At tigyan mo manusia. Agupan miya kambut sa mga kuburian. Tigyan man ito. Ma'arifok. Di ko siya kilala. Kaya din yan katawan o bamimbaro pa sa manusia sa Quran. Subhanallah. Nataraw ng Quran. Ana sahibuka al-Quran alladhi adma'tuka fil hawajir وأسهرت ليلك وإن كل تاجر من وراء تجارته وإنك اليوم من وراء كل تجارة فيؤتى الملك بيمينه والخلد بشماله ويوضع على رأسه تاج الوقار ويكسى والداه حلتين لا يقوم لهما أهل الدنيا فيقولان بما كسينا هذا فيقال بأخذ ولدكم القرآن ثم يقال له اقرأ واصعد في درج الجنة وغرفها فهو في صعود ما دام يقرأ هذا كان أو ترتيلا. Subhanallah.
titu ay apya karanuranon ahadith titu ko mapanad ahadith agen ka hadith Rasulullah amay katarunian na sakan manatigen sa Quran apiru masay nakasakin nila nga gnakaon pero masay nakasakya bati angaon la hawla wala quwwata illa billah pitu dayan nakasakya bati angaon amya nga papauson alaga makasangkot to ading kung di ka pamatian na sakan natigin sa Quran. Allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah. Naturon yan sagyang ko tataw wa inna kulla tajirin min wara'i tijaratihi na mata natigin na suka papakalabaw manusia sa ikudengan yan na miyaw masangkay amasah na ayaw puntos yan roo nagyang ko to ka pamagito nga kumagalabak la hawla wala quwwata illa billah. Naturon yan nun wa inna kulla tajirin min wara'i tijaratihi wa innaka al-yawma min wara'i kulli tijaratin na matanas ka atigyan na dalawan ka makalalabay man to kung mga digangan ka pero ano nagyang ko ta Quran na alawan ka makalalabay iman to agawi Allahu akbar kulangon o mga padigang sabab sang ko to kibibida ka kisa saswain ka sabab sang ko to kebaging ka sa oras sagyang kay Quran oy fayu'tal mulka biyamine na ibgayron sulimo gitu kaya panayron ng mga ulama tanong ibigay ron sulimo askanyan so kasurgaan kapipya ginawa kada arayo-rayo la hawla wala quwwata illa billah wal khulda bishimali nagu ibigay ron sa tumampar sa diwang yan agyang kutwa katatatap sang kutwa kapipya ginawa Allahu akbar wa yudaw ala ra'sihi tajul waqar nagu ibdad isang kadsang kutwa ulunan yan ang kutwa kuruna. Ang kutwa kuruna na masindo adisu alungan isindo. Subhanallah. Nakatayaw miya kapiyapiyaw na mga luksakan. Wayuksa walidahu hullatain la yaqumu lahuma ahlud dunya. Napakapenditaran sumbala aloksiyan sanditaran apuun sa mga bulawan. Makapenditar ka sa bulawan Allahu akbar saka ama saka ina ay ni sakalaka ini pagawida kal kay kapakalang giwata ka sa Quran napakapenditar ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa bulawan ang makapupuon sa surga sabab sang puto akya paganad wata ka sa Quran sabab sang puto akya paganad wata ka sa Quran sekitar nawaraan tanwa ipkebaya-baya tanwa suata tanwa miya ka license, miya ka teacher, miya ka attorney, o pa man miya ka license, marisukay, ipakabaya-baya, ipakapiapi ginawatan. Anto na pan mga daya may kasuwata ka, hafidha, alagi dagyang kaya kaya masantan mga bubaya ka na, sabab pa ini kalimutan mo, anto na pan mga daya amay ka, kanabang ka matag kapanggunaan sang kaya dunia kasi din sa alungan amawri napakapambangala ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga bulawan amabang kala na tero na gyang kutambal anoks tero niran bima kusina hada ino kami saya ini makapenditar ikaw mamasaw to ina ikaw mamasawama ino kami saya makapenditar anto na ipigalaba kami mapi agalaba ka dagkatosan nami mapi agalaba ka akibala sar kami agyang kaya pakandita nami sa mga bulawan na teroon sangkoto ambal aloksiyan biakri waladikum al-Quran sabab puto ko kaya pagadandaw watayok sa Quran sabab ko kaya pag daw watayo sa Quran la hawla wala quwwata illa billah subhanallah subhanallah pamimigiran ka ng mga luksakan di niyo tamana ang mga ginawa niyo sa business wallahi alazim ka di mo matimagaan ng ganatan tanwang kaya dunia ganatan ka ang kaya dunia nakatawa na ka sangkotwa pagampagan na kagagawin sangkotwa kubur ka anto na imapsingayin ka ya alaytan yarji'un ayaw ba ako bumakapambalikan sa dunia laalli amalu saliha anak ko makanggagalabag sa mga pipya kanabaan ka kasoy sa tindi nga sudigan nga di kanabaan ka kasoy sa pamilya ka kanabaan ka kasoy sa sukay ka ayaw boy kasoy ka sa na ang kamakanggalabag sa mapya na ayaw dalawan yan ang mapya panggalabakan na sa mga watayo na dino siya ang tamana sa gyang kaya kan degadegang uway din ka mapya kan degadegang okay na dino siya ang tamana agyang kutwa kapag gamayran kapagapagana din yung siya ang agama Islam kakalo-kalo na beluisiran akapitaliw sa kutwa kakikayo kutiyo ko mga pakuburan niyo kadi bumati maganang ginatan niyo siran na amay kada niyo matarbis watayo na amay kakamamaliot butungan kanu sa giyong kota kuburiyo na den apa katabang arkan warumar sang kutwa pang niyo mga watayo subhanallah
adna isa ka magingdep. Ina ko masa apagam-pagani ako makasulsag yung utay ngedep. Adna miya kalalaira na masigita. Subhanallah. Igira piyagbangan sa wakto pisumbayangan na aya buad isumbayang sa kataw, 2 kataw, 3 kataw, 4 kataw. Di din kiraot sa 10 kataw. Na miya kalala masigita. Sa kanya di makapag-imam. Tiya ka na antong area klasya ingit. Aging kaya lagi daya. Iman to, daya makapiraw lang na miya misita ko kiran. La hawla wala quwwata illa billah. Na aya kalilid ko mga watayran na mga hufadhul Quran, miya makalangag sa Quran. Na sumbayang kakiran ang magrib, na aya katawin ka sa gyang kuto masjid, na ubadiyuma at ka mapapano-pano din ataw. Subhanallah. Misa sa kuya sa mga luksiran saan dumanay kapakapagan at mga wateran. Gito ito malanta si pamikiran na luks. Tingkaw ba yali mo kakiwata ka na mapaka-license ka, matraining ka sa kandiga-digang? Di! Padanan kulimo kaon okay na limo anan adem buak ka kepatayan adem buak ka keputulian na ayat itu limo ka si kuwata ka nasuka pa kapaganadang kaong kuagamatan o agama Islam dan nakaratayan amin bali suata ka hafidul Quran na padegang pan min bali suata ka hafidul Quran na profesional pan min bali suata ka hafidul Quran na doktor pan dan nakarakaratayan o pa makagiyutoy antap tanong ginay no ko yan mi panguyat si ko mga luksakan mga ko na la hawla wala quwwata illa billah. Pag isang mga pagarihan na, naturiliw saya. Da. So, turil lang mga mama, turil lang mga bubay. Da. La hawla wala quwwata illa billah. Miskin. Lad na bali-bali, kaya pa makatamog yun. Matang ko Allah. Nganatan yung dunia ya. Nganatan yung sa mga watayo, wahum jahala, na masira na mga budak, wag matan wag Islam. Subhanallah. Pamimikiran na niwaya. Pagawidakal niwaya. Miya kapiya-piya kaya pakaturo ang miya timo-timo kanulang una. Nanay no, kauba ko niyo sa di pagkakasuya na asaram yan nagakuniyo iman to. La hawla wala quwwata illa billah. Uy, kinamalalapis ka no. Allahu Akbar. Kadaklan nakita no na mga businessman. Pinay man to'y kambaya daw sa toril. 2,000 ako pito, 3,000, 3,000 ako 5. Sa ikusuldo sa ulan. Nandudunuso ka kanyan, nandudunuso ka inom yan. Allahu Akbar. Na dua-dura kung buhay patigir ka sa giyang kutawata ka na pambaloy din ahafadul Quran na miyatangkad sa ginawang ka at kapakay din agan at ang kay adunia kagi adan amyang ibaga ka kapital ka sang kay adunia. Mamimikiran tanong piya-piya. Salin tanong so mga plano tanong sa mana iko mga wata tanong. Kagi mala. Gi kailangan nakapokusan tanong. Uway. Oringan yan. Nasa din sa tao, adinyan pandan agyang kai Al-Quran. Namiya kadak-kadak laping basaw no Allah. Na ayat to sa din ka mapapanad sa Quran, na dad na sakataw mo apiya ka paganad ka kung mga wata ka sa Quran. Ilay ka? Apiya masayita? Oh. Ayat to sa din ka mapapanad sa Quran, na dad na sakataw mo apiya ka paganad ka kung mga wata ka sa Quran. La hawla wala quwwata illa billah. Swiss ako mga layukakan. Afriqi si Muhammad natanto ka na kaya guro ka na giyang kutabunta la kaya pagana diyan sa ilamon wata ko panatigo Muhammad kapiturago na ko ni idid natiago ako o inaakan sang kuto adar pa aplangagan sa Quran torila ko niya nun oriyan yan na si kumya kapiraulan atigo Muhammad na lominyo ako atigin sa toril kang bisita na kan suy na kan katanto akan din ay ni kadali suy na kan. Inatigyan ko makauma ko sa walay atigagyan kay alayo ka kan. Nada ako atigin pangangarki inakan. Da kunya natigyan kumusa kaya ini talabukyan rakan na bentol. Subhanallah. Nabiyugaw ako niyan din na ayat tigin na muri-puri apimbesan niyan na hay Muhammad di kuskaden terimaan awatakan taman sa dikambaloy a ulama. Subhanallah. Kala isakal ang kutwa inaiyan. Ino to sa saklaw inayan ang kutwa tayo sa pagulama kaas kanya mo isa sa katawa tayan. Ino to. Kagi magagdam o inaiyan aad na sakit yan. Amag-anyan din kaganatan ang kaya dunia.
na kumyasuya ko atigyan sa turil, na si ko orian o kya pakakasuyan sa turil, si ko suldo miya kadulan, na barakan din atigyan miyang isampay, abalita asoy na akan namiyatay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Na misa bapatiyan sa gyan ko to akataro o inakan na taman iman to atigyan na pupaganad ako ng sayla mo. Kataman iman to atigyan na diya kan magagdam uba ko pan mimbaloy a ulama na atigyan na ipagalakan na sa alungan amore. Mailakan ng suy na akan adiya ko niyang pantarimaan awatayang kagida ko pan mimbaloy a ulama. Ugay na o pagilay agyan ko to alim o pagilay si Muhammad iman to na tanto dun amala ilmo ka upaman yang ka pakaptitimbang sa mga ilmo may sa mga ilmo yan na di kami ron pakasasakriyan sa giyong ko to akala yan ilmo miyang imuresiyan sa Quran miyang imuresiyan sa namtiman ahadith mga alakitab ahadith gibuan ahadith miyang imuresiyan sa pimberang bandingan ko akida pimberang bandingan ko fiqh langun yan din miyang ilagag kagisakliyan sa giyong ko to di manon iinayan na dikskat karimaan awat akang taman sa di kambaloy ulama. Subhanallah nagyuto ipagkalakyan sa alungan amawri. Giyuto itaman na kaya pa naman na marang kuto aluksa. Giyuto itaman na kaya pakiran niya no sa api amya sakit na ginawa wata ka na pumasa na kanunaya. Kaya kapitaliw sa mga watayo, banyo di katawi. May tumala alimur ka wala na ipagisir ka. Api agyan ka na nakian yung iman to, asasan sa tibul na ipagisir ka nuanan. Siyarak mo di pagisir makikida ko kan. Miya pukas? Ana, katatan. May tumala alimur ka wala na ipagisir ka. Wallahi al-azim. Miya kayo sa agaw iya. Luminius Umar radiyallahu an. Miya pukas? Anap ka pukas? Diyo kawan deh. Pagkadig ka na yan, malayli mo. Miya kayo sa gawi aluminium sa Umar. Ang tanong sa Umar radiyallahu an, sahabi ikadua ang makatutundog ko uluan o mga Muslim ko urian o Abu Bakr. Luminius sa Umar kaaya sabab amyang iliw niyan na tanto din abkaur. Dad na kakaniyan. Dad na panganangkan sa sulduwalay. Kapipita-pita. Pumangilay sa kakaniyan. Na ayatama na kapkaur o Umar na kuminwas kanyan sa ator na initam diyan sa giyong kutatian yan ka antanto di pakagdam sa kaursutian yan. Allahu Akbar. Urian yan na miyabalak yan sa lalan. Antaw nun? So Abu Bakar radiyallahu an. Ikadua, kung mga sahaba, pagampagan ay khalifa mga Muslim, na inisan yan, ya Abu Bakar, ma-akhrajak. Anto na isabab, pakyali yung asawalay at Umar. Tigo Abu Bakar, akhrajan il-ju' ay sabab pakyali wak na sabab siyang kutua ongos, kaor. Nakyadingilan yan sutian o Abu Bakar, na dua timan ang mga ala aator ay tatambadian sang kutatian yan. Na nausadadan akka kan Abu Bakar nagumas pagkaor sa Abu Bakar adiso Umar bin Khattab miya gunuta sirana dua sang kuta kaplala kawiran miya balakiran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini seniran ya Rasulullah ma akhrajak hay sugu wallah anto ni sabab pakyali nga akapipita-pita tigina akhrajin al-ju' ay sabab pakyali wa kan nadad na kakan sa sulda walay na pumangilay na kanwando kumakakan na kedingilan niran sutian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natatamdan yan mabusam dua timan amip pengala ator ang mga ala di suy tatamad Abu Bakar kutian yan na nausa mas ke Rasulullah di Abu Bakar Agus Umar orian yan na lumyala ko siran piyaga na siran ko isa ko mga sahaba kagi ko mapaganan niya siran amya kakan siran amontod sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napitaro yang ku Abu Bakar Agus Umar la tus'aluna an hadha an-na'im saben-sabenar ati Rasulullah agyang kaiyakian ni iman to na ipagisirkan wayas iku hadapan Allah matagutom yakan ipagisirkan waya ku hadapan Allah siku orian ukya kanang kaon siku orian ukya pagabegerka andeng kainosar ang kanan abegerka siku orian ukya pagakanaka andeng kainosar madidi ka paniman to ka
pamakipag-isir kanwana na andun yun yung sar, mo makinig kami. Para mapia diya hindi ka pa mamakinig. Masya Allah. Ay na makabibili ba ko sa kakanaya kagibod iter o adigano pagkangano. Mapia di ka pangusyata, tigak no bagkasarani. Na di ka mapia di ka tero, mapia di ka pangusyata. Napagka sumada kalataw. Nadakan kata pangyaw, bapagka sumada kalataw na di ko imangusyat. Andun ni kailang sapkan sumada kalataw na kena kumambuka. Kalapis ako. Dapat akin naging makpit ka. Neno, wala lambon na ko. Subhanallah. Ilan yung ano to? Miya kay Tito Alimo na ipagisir ka pa sa alungan na Mauri. Dito buso, miya kay sisa nga makan. Na ipagisir ka sa alungan na Mauri. Anto na panaryagihan ka iya mga service ka, giyan kaya mga dagangan ka, miya makalalali mo. Anto na pan mga diswata ka. Ada naman ni na malali mo. Swata ka ipagisir ka sa alungan na Mauri. Hay fulan, anto na ibunta lakyatar biyan ka kiwata ka. Wa kullukum ra'in. Palayatan nun papagipat. Palayatan nun pagisang ko papagipat na nun. Pada papagipat ng tanong na sumanga watatano. Pada amisa sanggulay rakita nun na sumanga watatano na. Ipagisir ka sa lungan na mauri. Nakana ba mustahil sa hadapan wallah. Aswata ka pakatatayan na kababayan ka na. Idawa ka niyan sa lungan na mauri. Ya Allah, si man siyama, na si man si ina, na si man si umina. Diran rakan sugun-suga pag-Islam. Ano ba mustahil? Hagi salong ano to na yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Gawi ito palaguyan ka si pagaring ka, palaguyan ka si ina ka, si ama ka. Gawi ito palaguyan ka si karumang ka, si wata ka. Naapyan tunadun imiyaswa. Kaapiapan lang na tao sang kaya intero dunia na miyahulog sa naraka jahannam na asar buwa di ka maulog. Nagkaraw ito manusia sang kutwa kargan ubetadin. La hawla wala quwwata illa billah. Karuto manusia. Ino panguyatakan sang kaya mga bangsa ko, mga luksakan, mga pagariakan. Panaman na marin niyo. Makaadang ano siya sa Toril na. Udi ka no siya pagkadin sa Toril. So mga watayo na, pakawit niyo kami sa Mindanao ka, panoril na misiran. Naadam pa na mga Toril siya, mga ranyagdak nun. Pagawidakal niyo sa mga watayo. Kau ditanurun katagwi sa idakal na ya Allah andad ni kaganating kasi isa dunia na din na mibebega kasi kapital kasang kaya dunia. So din ka di ipanap mo kan atamok ka na dad na mipdalaw na kaon aromwar sang kota mapote adinis. Katawan na kanan. Ginanapian na mo ka. Ami ang iraot sa million, may ang iraot sa 100,000 na dad na mipdalaw na kasan apiaso salad. Di pagi og suwata ka ubaad na mibega ko na 2,000 sang kota kubur ka. Di pagi ko ba nang ibaga kung buwa makitos bu? Di. Ay buwa mi pitaro nakasang ka na nakubur ka na. Giyang ko to atalo lapis sa dines. Ay bungko sarka. 5 lapis sa dines ko mga bae. La hawla wala quwwata. Kiyo tubo imiyang bagyan nakasang kaya dunia. Kiyo tubo ititua kita lun ka kung mga tamok ka. La hawla wala quwwata illa billah. Mamimikiran tanong pipya, mano tanong di ngedagdaan. Paninta ko Allah miya brino asyakan sakano. Paninta ko Allah miya salin so pamikiran mo manisa sa manay. Miya ka pamikir sa manaya. Nakati apagariak na ya, upamana isad na kakasigir na apagariakan. Masya Allah. Sa katataguyan rakan. Udiniyo kang guna Sheikh miya lapis kano. Gitu akabat ya yan na Masya Allah, tabarakallah. Di kun bantugan. Amay ako na di kun yung piyakabalin. Oy, nabalasan nun Allah subhanahu wa ta'ala ayamala na ang kaya mga luksiyan, mga panugangan yan sabab kaya pa ka darpa kan sang kaya darpa iyo, sabab kaya pa makan sang kaya darpa iyo ayam muri purisya na alf mubarak sa giyang kaya mga aryakan amya mga khatam sa Quran pangninta po Allah subhanahu wa ta'ala sa kanumambu ang mga luksakan na kawaya to yatang ano sa kapakapagana din yung mga watayo kapakaya igira amyan nagyuso kabati Sheikh Muhammad Shahid na ipkasigi niwa tiga masyaallah masyaallah di ka di makasingan nina ubak ubumakang bawata sa lagi dia naman ay kapakap buwata ako na di nga pakapturin si wata ka patuloy nga si wata ka insyaallah na kapakaya makang buwata ka sa lawan Muhammad Shahid lawan Ahmad Nur insyaallah biidnillah wa jazakumullah khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya bitin na isa sa mga ano, ada pa mana.
Kaya tigyo na pelambaan ng sudi mata. Di tanoron pelambaan. Jadi yang mati tahun nanti mata tangan salah setuju. Alhamdulillah balasan Allah sa pampakinig tanong. Inshallah nakatayang ko ang katmantanwe ya. Ini pala miyak po si Sheikh Syar Tano Kuan Sumong kakatagunan na yan sa na Kuan mga pambabalingan si Sar manakapakap na sa maling sa darpatan o mga sasakaw tanuman ang mga tagatanawan sama na yan at dalawa Kuan ni Sheikh Turutok ni ano? na inuno di pa kami na Sheikh kapat na Sheikh ba idapati ha? Amin. Masya Allah, Allah Akbar Alhamdulillah. Nga mga ulama tanong na pagaminan nila, nakapatan siran. Kaya katiro si Bilian, kuno sa mga ulama, nauna siran mga rumah sa pupat. Nayap na rin si Bilian, gusto mga sirman, gusto mga presidente, nayap di kumulaya kapatan. Kau to. Paguna kung sa mga ulama, pupat, nagubos sa mga sibilian. Mga dede, ay nadua tanong, naging kaya mababa. Kaya question na sa rally bumat. Ay, question na lang sir kung natin yung mga Sheikh o ba na pa kay Sheikh auto. Sa kanaya pa kay Sheikh na andi ka pagpunta no turil auto. Kompleto tanong sa dini na nakakasangkapan. Bibitere ka naman mga bay, kagi nga mga bay na siya rin igira ikuan, may lunti kang galo pa pa. Auto. Na namasuporta ka ng mga dato. Gusto niya nasayang. Minsan kami nag-usap kay Muhammad Sheikh Muhammad Shahid ako si Presjo na mga punan ito istorya turil tanong sa ngayon tanongan siran ikap to na kirumai nakatay miyagan na miyapat siran naniman langon produkto abagyo na umanan tanong po sa mga guru tanong siya miyak kalubulubula kay Sheikh akapakapturila may matan na kiyawiyatan siran to ka sobra po sa andi ni na enerbun siya ininumira ni man to inshallah na makapturil tanong siya kanuhin niya sa mga ikaritan pakalpas oras tataro tong pantanong wala sa kasangkapan miyak kalala sa masjid miyak makalasudar pa ana mga guru at na Sheikh Muhammad Allahu Akbar walillahil hamd. Apias katanap ke rangkono tao ni girap betia kegagawan tao. Masyaallah Allahu Akbar walillahil hamd. Pamakay siya kano ni palalemir kano yung kaiya microphone. Natay pa kayo siya. Ilipinan ka ng mga Sheikh ang ay pa kayo siya. May pangako ito pa ito tumadik pa karo sa pag-isa. Ay pakawit niyo. Buwan na din niyo. Ground mission. Sekali si Alex, ba napakay siya ka? Akata, naisya niyo. Sa mga ulama. Siya na rin ang mapapakay siya. Laayatan na rin pakasambag na yung mga purbado. Kamay ka sa kanin sumbag, nada ko pa nakadua di ka nung pangaparati Yami kasumbag. Di kasumbag ka, di damatanto. Ipaladak na nga microphone sa nga sekta no? Lalo ba sumugay Sheikh? Ahmad Nur. Nga pakaisiran. Tantanong siya ba ba? Di waton anda menerap suhu dia kanuna. Okay na ilain tanong sa mga ini pangin syarat o Islam ko kakawing-kawing. Kaso syarat o Islam ko kakawing-kawing, nagyutod ni syarat yan ko kan dua-duay. Dan nabidan yan. So kan dua-duay na kapangarumad na nan. Siko masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya mga rumaskan yan. Nada miya aloy ahadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au banyan inudasi su Aisyah su Zainab su Hafsah su mga karuman yan. Da inudasi niya. Ha?
Upama, apa ano, pakalan na trano. Pakalan na trano. Kaya di mo gawang ano na. Upama man kaso karumang nga ba naad na sarig ko, naguad na kalantas yan ni pamikiran, naguad na kakatarimaan yan, naguad na kapakayan yan sa may tuitubo, na padaadat ako, nakapakaya udas na naka. Kapaya taron nga na, ba di mapakaya, makakuha ka sa linggugupa ka. Pumakailatangon, di ba mo taro yung pluya ko? Gulo. Oy, ha? Padada to nubuto. Okay, na upama ka sutigtan wa bagkadusa sumama, da kakadusa niya. Ay gyud ino kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agus mga sahaba ridwanullah alaihi. Giyon kaya kan duduy kay ni pakisiyo po. Giyon ka duduy. Na Ande. suskan na mga bae, mga babuakan, mga babayakan, mga antiyakan. Napagampagan na pamula niyo sa pamikiran niyo sa puso yun na kukumanaya aya mita dun na swallah. Kanabaya kukumana aya mita dun na manusia. Di swallah. Sa kanya ni mitad sa iya kukuman. An matari mo puso ka, agi na pwede ako agamatan o agam Islam. Ikadua, na ubatan o saya ni sa mga bae, tantod na miya karaya gagyong kuto akyong kirairan sang kayakan duwe-duwe. Taman sa diran mainang ka na miya katero siran sa katero ay kakapir miya nga kakapir siran nun. Miya kaliw siran nga Islam. Ino to? Ibarat yan, anto na mga katero to. Lalayo na kampukan nagagyong kuto atigiran na tumo aba ako din makakansay sa kaganta nga taiyaman o ka. Adi sa ba ako miduy. Wala ko tayo billah. Miya raya-raya ganan na kaya ongkirang ka kukuman wallah. Na di may nang manusia nag YouTube ka tero yan, na di may nang manusia na papakaliw ko gama. Oy, apya ka sandagan. Matang ko Allah kanga sa isa ganda nga tayaman ko di ka matuwa. Dito ro misambay ka sa ospital. Hoy. Ikatalo, natangkadan niyo sa ginawa niyo. Asukan dua-duay na lagi duka patay. Tibuluga makaw man adingan karan. Dadaw kita akar na ngaon. Pangilekan sa ukiti, anda man ay karnang ka kay mister ka, ang mabubaya dumoy ka, ding ka din karn si mister ka. Dadaw kita. Eno, pakatak na nga na puso ka sang kutwa kadar. Adam man ang mga mama, agi kakalilid. Pagkagiraw siya na napanduy kami, ugay na rubumi ataman. Pakapipi ang ginawa nga katalaw bu si mister ka. Gima dakal. Kagirawa penduya ko, rubumi ataman. Amya pa sa dro sa ginguta, duwi ka din. Di ka rubumi ataman. Enong tabo kadar yan, foris yan. Kena bailat, kapiyur na skesi gutakan. Ad na kilala ka na isa ko mga pagaritan o ustad. Miya katalo mga kapanuksam, penduy. Miya katalo mga kapanuksam, bida-bida bubay. Din makaduy tamay mato. Aya din ni materi man to na di ka nagikuris. Kapagaduya kan, nasimisisa kan na pagyugatigin. Masya Allah. Hindi niyan kuris. Lagi din ang kapangaruma, aapiad ni kapkabubay nga sa kamamakububay. Na basta di nga kuris, kasala ko miya kapangaruma na kalas, intah miya pasadit. Ingan mapkuris. Hayag na ba ang kuris? Susayar ka na rin man na mga pagariyak na mga mama. O penduduy ka no. O penduduy ka no Sa ini ko, gedama ka no na minduduy yung pama. Napaganaya paniatan nyo ko ka, kiyan duduy niyo na siyap yung mga bay. Ino to. Miya kadakadakal sa mga babay. Ano nariki diya tanong saging kaya kadakal mga babay? Antay pa kapangaruman tanong kiran. Di ka pa kaysa pagyug ka no ay makapangaruman kiran ng mga Kristiyan. Kay miya kadakadakal siran man na di sakitan mo, mawatan.
Dia mga seminarak ni man. Dia mga seminarak na ayat nakalilid na ikatlo bagi sumama, ikapat bagi sumama, ikalima bagi sumama. Namiyak kadagdagal sububay. Nagyutoy pagampagan niya paniat nakasiya panakaangkot wa, bubay. Nako sa satiman ako ikaruma, na damang mo sa pamikiran na kan, o ba ako punduay sa magaan, da sa pamikiran na kan. Namiyak katik sarakan na bubay, di ko katawan na 1 taon nun. Giya bubay na, kiyab na rin ako niyan. Tiga na Sheikh, ino ka di punduay? Tiga na dia kan kailangan. Dia kan kailangan, gitu ini sebenarnya. Tiga na Sheikh, apa yang kadi kailangan nakagis sububay makakakailangan raka. Nilay niyo. Kenapa ayaw buat ka pangarumang ka nakagi kailangan ka di? Kenapa ayaw buat ka pagugup ka nakagi kailangan ka akapagugupingon di? Ayaw ka pangarumang ka nakagi kailangan ka niyan mambu. Hoy. Ha? Ikatalo, nagyang kaya kan dua-dua mga pagariakan. Na odi ka lambes itangila, nag-udi ka makakubal sa kubal at tangke na di ka sen sulde. O baka malabud kararang iti, odi na malabud sumakita ulong nga, di kapadip di ka buna di ka sen sulde. Aya kailangan sinalambes kay tangila nga makanag, matanga makailay. Bakan sisinga. Hoy, di kailangan saya. Kaya kalili na mga igira may dua-dua dan yan kay igira na sumama na aya di niya ikan dua-dua na aya kapipikiran niya na pala ya dan gula at panabo. Di, kenapa? Beda ka sawida kal saya. At yan nawida ka lakay sa kay karoma. Ayap no bandu madugay karoma, matlo kay karoma. Ada mga wida ka nun. Okay, natakot mambuso ka pipi ginoon. Dito makapbaga ka. Okay, na yakatimblihan nagyang kaya kan duwi na lagid no kan delug. Amalo magat-gatala. Okay. Napa naman na maringga o pa mga penduwiga na miya asasar ka susyarat. Makagagaan ka. Gaga nga makapaginuntulang nga di ngay kalak. Ano ba ngay kalak si misis ka? Kau po nakapagkalakan si misis ka na di ka makapaginuntulan. Opo ang tigas si misis ka di ka, hey, kapadi ka di ka siya suldi. Saka napaduduya ko, ugay, nakanaba ko di pre-recruit sa, nakisulad ka noro, nakaanta no mautuwa langit. Di. Kamay ka di ka makasabar. Nakiapanditan ako nga. Hoy. Ugay, nawad nagagang ka, ago di ka kalaksagin mo, takapapaginuntulan ka. Bismillah. Papakain wag mata na gamis lang. Masya Allah. Na isay niya kasurgaan umamasang kaya dunia. Agyang kaya kadakal asumisiya perka, kadakal adir ka di mamipi, kadakal apa manindir ka, kadakal adir ka di mamas. Sana ni mata ko mga padun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benar Pak siapa? Sama na to na benda kaya di nga susumba ko. Oo, tapakasiyo. Nanatap na yung benda pakasiyo. Napakaisyo. Nare, say, ito naman mo balas. O mga bae, amya kang buyo rantang siran. Kung kapakaduyo parang ang siran ka rin naman yan. Wabad zawjaha. Antay ngaran nga pagari ko. Nasi Kamalud eh. Masya Allah, maungangga mama. Di ka, mapia kita pa isiyan, kapipikiran mo to, pag umanang uptero na ka, nagyalipatan na ka. طيب ميالوي كو حديث بزار فيها ضعف أنا قالوا بينين أريد نصحه بعض العلماء السبائي أكسبر ينسو سيلوسيان نا يبلسيان لقيت أبلس يشهد كل لنك والله لقيت أبلس يشهد كل لنك والله أي كلا أبلس يشهد كل لنك والله yashhad ko lang ko Allah na salungan na mauri na pada mga alabalas yan na pagka-syafaat sa 70 agudua kataw ko ba nga tungan na niya na pakanarakaan. Ginabuhi pikiran niyo?
Dito suka sa barianso. Kasi ano, kapaya ko masig ano. Ana. Dito subay amya sa barianso si Lucian. Na subay na pakasal na pamumulaan ra ka wallah agyang kana na silus ka. Malagi duda duya ka antawa ka adna duya ka na sisilus gad. Sisilusan na kasi panugangan na ka. Si oya ka. Si pagaring ka. Kaya gina ni bunda laki adnar ka wallah. Okay na aya pinakamala di nga di si ko ginawa niyan, adi kanyan ipamamagay sabab ko kala yan kay gagaw. Aya buokit. Aya buokit. Naduigad na di kanyang katawan, nanay no, kapangapin nga bu. Gina ni pagukitan ng mga paduduy. Kapi na sububay, api ay karangitian. Na uba pagagata. Oy, kanap kagatan. Uba pagagata, sangkot ka punguraw kiyan, nanay no katrisikan sa bunang ginawa bu. Based on experience. So kan dua-dua es kan mga mamana normal na adna awida kalon ko suldo piragawi sa ulan dulan igina na iprot sa saragun adna awida kalon. Oy na ni kasulba nga sa gyung to awida kal asara makasabar ka sa gyung to pag ni awida kal namiya ka piya so kapupugin taw niya insyaallah. Masyaallah. Misang pa ako si Ari ubadi mapipi ginawa kan. Allah taala alam. Tanap ni pada pakaisa. Kaya bad na yamiyaw. Ito upang makagina ni mga pakaisa na ito, makagina ni bandingan tanong kagina. Kaya sa pakaisa siya? Ito na yung pakaisa siya iniyos ko naman. Ako mga din na. Bakon più lagi ko kan paises lagi ka dua. Ay mana na makarila subay na più lagi to tira na miya beli basa kasurga. O maka ay mana na makarila subay più kuno to hadis. Dalil. So mi aloy tanwa dalil kagya hadis Bazzar adna kalubay niyan ugaid na adna tumya sahirong maulama. Asan sa bubay ama sa bariya so silusian. Na aya balas na lagi lubala sumyashahid kula lang ko Allah. Okay. Na ayad dalawan yan amal ibalas amanusia na sumyashahid kula lang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dalawan yan amal ibalas. Halino mga kerpengiyo subalas yaran sabop sang kuto kaya pakasabaryo sang kuto mga silosyo. Kaso silos na din kada. Dadnaw kita kada yan. Api kapan miyalaw kas nasisan su silos. Api apin melok sububay na sisan susilos di no to gada. Okay na masabaryan no to di na ni mapamagito nga ginawa niyan sando na taniyang dunya na tumusalo nga na mauri. Nakakalo na ibgero no Allah subhanahu wa ta'ala so kasurgaan. Allah ta'ala alam. Ano na pada pakaisa? Kapag hindi sa sangian tano sa pada pakaisa. Abangan kami katakawang ati basiran ni Pumigui desirapan mga bawang tatore lang. Sama to na ayami totoro to na asara mama kabango ano sa toril na final na pnuduy kanon. Aman bibiri sa toril no. Ate det. Dan da pais apa? Hindi na paiso. Badan na pais. Ay mo kita sapat nga lubu mga karuman niyo. Ako to ka sapat yan sa pitupuro. Ako ya. Hindi din na paiso. Nanakuan. Alhamdulillah, mapia. Miyakan juy ka ron sa mga pakaisyo to. Yun napipikirin niya, sadya ka ba surga abay? Na tuma makapraktis siya, pakaduin niya si Mister yan. Akiduay ka bu, din sa akala. Karo ka pa tayo. Away ka, basta makasurga ka, nakiduay ka, deday kidiyon. Kau to. Na, saramya.
Ya perlu to iwanan, baka surga kan nakiduy kan natatagwin sa ginawa niya. Oh, na mapya man sa kaya galbak na irada matani wana miya ka practice kaon. Kau tu. Na khatmatan wa kapakala bitiara. May kuan na diga no andi ni na Tiro nanay no agid ni kuan unta ba siya kagid ni mga punan. Kipagpundan naman sa kaya mga sektan may man na si Ahmad Nur o kay no sep na kimimbitar ka basta man na mamisita ka ko ngid nari para duga makipilay yung kakiran kauto naskan mga bayin na kuha kanu sa balas na peluluban yung sa ikapatal biyan nakatarutok na miya ka kuha kanu sa balas na ito mga pji Sheikh Ahmad Nur saya miyaling khatmatan ya subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik alhamdulillahirabbil alamin ila liqa ya pasad kapag na masubtula din saya makapungot mo mapita sa Trapinsi Masjid hingga Syekh Tanan insyaallah subhanahu wa ta'ala. Wala na si Tano tama na so ay video Tano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.